Vince. Dodong Bibo, maayong adlaw nimo diha. Gusto lang nako i-share sa mga subscribers nimo akong pang MMK nga love or life story. Sugda na tog recall sa tuig 2005 summer. I met this guy nga nagpa-heart-heart sa akong mga mata. Nang-apply siya as gasman sa akong gitrabahoan nga Shell gas station diri sa syudad sa Cagayan de Oro. Summer job iyang gi-applyan. Syempre kay naaman ko sa select convenience store sa Shell gas station na assign, so sa ako siya nag-inquire. Mao to gi-interview siya sa among manager and was hired. Gwapo siya ug samot nakapa-attract ang iyang dimple. Average lang iyang height, moreno, og medyo dakuon siyag mata pero libagay man pod sa iyang looks. As in, akong mga coworkers nga mga bayot ni admire pod niya kay he's good looking jud as in. Sa sige na uban sa work, nagsugod na dayon ang love team nga sungog-sungog. He is showing efforts like ipasakay ko niya inig uli, manghatag og snacks, manglibre og kaon sa gawas kong sweldo, and etc. Usahay magtambay siya sa store bisag unsa na lang iyang i-share about sa iyang mga ex, like how they went through, etc. Unya every time mag-share siya, mura kog masakitan maminaw bisag dili pa kami. And then one night on May 3, gi-invite me kaon sa gawa sa among boss as part of the celebration namo sa gas station kay anniversary man to sa business. Kaon, inom, og tipsy na ang show. Gabi na kayo and almost midnight na human, so iya ko giignan nga iya daw ko ihatod. While baklay-baklay sa Divisoria, nagbiglang liko me. You know na. Not to mention the place kay kami rin nakabalo ato. Pero wala ko niya nakuha ato nga time. We just talked and shared life stories. Wala jud nahitabo ato nga time sa amoa. Dili man gani unta ko musugot ato nga mag-anhab me pero wala ko'y choice kay wala man pud ko'y ulian kay gabi na kaayo. Nag-duty mi pagkaugma nga walay mga tulog. Nalimot na gani ko if nagdala ba ko adto og uniform. Sunday da ito, so wash day. Mao to natingala ako mga coworkers ngano nag-uban mignaog sa jeep. Grabe na pod ilang duda og sungog na pod. On May 15, officially on me. It takes a month of courtship. Dali ara no? April baya to siya nagsugod og work. So mao to kay duol naman June, ting klase naman, so mana iyang contract as summer job employee. But before siya nag-stop og work, nakauban pa siya sa among Camigian adventure with high school friends. He met them and they met him. Dilibre pa nako siya ato kay iyang sweldo gamay raman. We had fun together as in happy kaayo ko. No regrets bisag nakasab-an sa boss kay wa na nanghid. Vince, the boy, that time is simple ra kaayo. Ambot unsaon pag-describe niya. Basta balik-balik yang sinina, dili sila dato, negosyo nila kay mahablangka, leche flan o uban pa nga pagkaon. He told me nga gibiyaan daw sila sa iyang papa when he was in elementary. 6 sila nga mag-igsuon and parehas me unumsad. So mao to, di na ko kadumdum gyud sa namo pagka kami kay murag MU rami. I can't even remember if he told me the 3 magical words. It just happened.
Bispiras to sa fiesta sa Cagayan de Oro nga naglaag mi, buntagay, ug di ko kalimot sa makdo mi nangape. Then after, murag kadlawon to nga niadto mig isa ka hotel sa Divisoria. Nakalimot ko unsay ngalan adto nga hotel ug even ang address ato. Nalimtan na nako. Yes, dadto ko nakuha niya and it's painful. Way lami. After ato, nahitabo na sa kadaghan nga beses ug bisag asa. Tungod kay sige naman siya adto og balay ug ako pod sig adto sa ilang giabangan nga balay sa CDO, akong mama na balaka nga mabuntis ko. So mao to nga gipaminyo ming duha. Supak iyang pamilya kay lagi bata pa siya. He's 23 years old that time and I was 29. See the gap? Corrupting minors kaayo no? Bisag dili andam, nakasal jud mi. And to be honest, wala jud sila'y nagasto sa among kasal. Our wedding was all sponsored by friends, boss sa akong gitrabahoan, and of course, my own savings. O diba, bongga? Dugay ko na buntis. Nakasal mi 2006 ug naburos ko 2010 na. Wa pa jud ko nagdahom nga maburos pa ko. We've been through a lot of battles and hardships kay wala baya siya'y trabaho at first. May gani, gitabangan siya sa akong boss makatrabaho sa Del Monte. Niundang siya sa iyang work sa SM kay contract raman o gamay ang sweldo. Nag-antos mig abang-abang bisag asa. Katong naburos na ko, Del Monte na siya nag-work, hantod na regular siya. Imbis kay nakaanak nami, nagsugod na ang krimen. Nang babae na siya. Giunsa nako pagabalo. Nakabasa ko sa ilang sulat-sulat sa papel nga iyang luklok sa bulsa sa iyang pantalon. Nangurog ko sa kalagot ato nga mura kog mabuang. Before paana, daghan ako na matikdan nga mga panghitabo nga kaduda-duda like mga text messages nga mabasahan nako sa iyang phone. Ako man gani nalabay sa iyang dagway ang CP tungod sa akong kalagot sa akong nabasahan. And there was a time also nga nabuntagan siya uli og sa akong kalagot kay natulog siya sa gawas sa balay kay wa man nako ablihi. Gipukaw nako siya pinaagi sa pagyabo og usa ka kabo nga tubig sa iyang dagway. Pasalamat siya kay dili inini tubig. Lahi siya nga tao gyud. Nagbag-o siya. Makamahay. Ngano siya pa man of all the people. Ing-adto mi pirmi sigig away and then niabot jud sa time nga wa ko kaagwanta niuli ko sa amo uban akong anak. Nihawa ko sa among giabangan. Nang-apply ko as call center agent sa Davao and I was hired as a trainee pa. Siguro nabalaka siya unsay mahitabo nako sa Davao, mauto nakigstorya siya og nagbalik mi. Sakit malayo sa ila labi na sa akong only son nga nihilak paglakaw nako. Wa jud ko nahimutang ato. Kada gabi ko gahilak kay mingaw kaayo. 2 weeks ra ko dadto sa Davao ug niuli na dayon ko. That time, sa konsolasyon ko ni uli, kay dadto man sila nagpuyo and it so happen nga nagkaaway mi sa iyang sisi maong nanguli mi Villanueva. Wala na jud mi naglain. Nag-ipon mi sa balay sa akong parents. Gusto siya maglain mig puyo pero nahadlok ko nga basin buhaton na sad niya iyang gibuhat sa una. Niabot ang tuig na 2017 ug di jud ko kalimot ani nga tuiga. Nibiya na siya namo sa way duha-duha. Niipon siya sa iyang kabit nga kauban ra niya sa trabaho. Gibiyaan mi niya sa akong anak og sakit kaayo nga gibaylo ra mi niya sa babayi nga angkan og duha unya lain pa jud og dungog nga pamilya.
Diri lang kutob ug unta malinawon iyang kalag nga gibiyaan mi niya. Daghang salamat.